No, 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 Kaya tayo na, no? Sa sinta. Kaya ko kulit mo siya. Natawa niyo ako trip ko. Oh, Huwag mo ko yung game sa akong barkada. kulit mo na sa city. Surprise gift, mga lodi. Bench body. Hindi lang. Kulit mo yung talo. Doon mo ako dito ko. Talikod. Ah, bahala ka. Ay, ano, happy birthday, hoy. Ay, kaya mo eh, collector. Ano mo ito nagaw? Kaya mo eh, collector. Bench body. Yan. Surprise gift. Lami kayo. Ang amigo nga, gwapohon. Happy birthday dong. What's out? What's out? What's out? Touch together. Nako'y regalo dra sa imo ha. Pre, sana ko regalo dra sa imo ha. Bye. Surprise gift na para nimo. Special like para nimo. Oh. Special po sa imo ya bro. Special po ya. Special gift. Oh, kani sa prank ni. Sa prank na siya. regalo ba to ba yun? Kanara ang regalo oh. Isa prank pa na siya. Ang bato, isa prank pa na. Hey. Parang may. Sige. Kasi mabalsan ko sa gibuhat sa una ba? Sama sekretary inay, dako kayo, nagagamay. Go, what's up? Wala! Imong buhok, what's up? Sereno. Wait, gani. Surprise gali unta na nya kagabrihan naman nimo di. Wala na surprise para unya konta na. 1, 2, 3. Piyong. Dapat kari sabay trailing. Nay. Abre, then piyong. Abre ayaw sa muka. Di piyo bitaw. Sige, abre. Abre. Dahil Kwa gani ay. Sabre. No, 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 no. Wish you. No, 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 Mandir. Warm up. Ready to rumble.
No, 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 no. No, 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 no.